Ani ay mga rider sa nakbayan sa Subo nga mas gipili nga musimba una sa ripasugdan ang ilang gikahinamang adventure matag weekend. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Sa San Pedro, Calungsod Parish sa Barangay Pulang Bato, Dakbayan sa Subo, pipila ka mga lingkuranan ng okupado sa mga riders nga naka full riding gear ato sa Misak. Ang parking area sa simbahan na puno usab sa mga big bikes. Human sa Santos nga misa, gibindisyonan sa pari ang mga big bikes ug ang mga riders. Sawa pa sila mubiya aron mo badla sa kadalanan padung sa Trans Central Highway. Ang highway padung sa kabukiran mo isaga dagsaan sa dekadang riders ug mga siklista ilabi na kun weekend. Gani pipila ka disgrasya usab ang nahitabo sa mga dapit. Gumika ni ini giawag ni Father Ruel Marigomen kinsa usa-usab ka rider. Ang iya mga kaubanang rider nga mas maayong pagsimpa una sa dili pang paglingaw-lingaw. Mapahinumduman bitaw ta nga sa atong mga lingaw-lingaw ug sa atong mga ganahas kinabuhi dili ni sa dautan apan dili sa gyud unta nato makalimtan ang Ginoo ba nga mura bitaw atong gipasabot ni ini nga simba usa ta no ride simba first before ride no. Gihangop kini sa usa ka grupo sa mga riders. Giangkon ni Antonio Pre, pangulo sa usa ka riders group nga sa kapintulo ka tuig na nila. Sa pagsuroy-suroy sakay sa lang big bike, usahay makalimot gyud sila pagpangayo og giya sa makagagahom. Ilabi na nga naginaminam sila sa kulbahinam nga rides nga may ilang stress reliever gikan sa trabaho ug negosyo. Murag nindot may gibuhat ni Father, murag first jud ang misa kay ibutang sa atong kasi nga first jud ang Ginoo jud unta sa mga rider nga pareha nako mayunta nga before ta ma-ride manimba sa ta. Parang blessing sa daw sa tibok kalibutan, di lang sa pamilya, sa tibok kalibutan ato iampo jud. Gawas sa pagbutang sa Ginoo sa sentro sa ilang mga kalihukan, mutabang nausab sila sa panginahanglanon sa simbahan. Ilaw sab gisiguro nga ang ilang mga kaubanan nagsunod sa safety ride rules o sa traffic laws aron malikay sa disgrasya. May bag-o gani nakaturong motor, so amo sang i-guide sa nga amigo ng motor. Di patakas sa akin na mangkon jud ko usapod ko nga makamote sa kalsada di man siguro ta perfecto pud nga man jud na siya pero wala biwagta nga sa mga hununa ang safety kaya po. This is in response to the call of our Pope Francis no to bring the church to the peripheries, meaning to say that ang simbahan dili magpaabot nga sa duulon sa tao no. Isipari kita ako nga pari may angay nga muduol ngadto sa mga tao. Uban ni Jun Sulon. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.